subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, mayong gabi mga pala, mga suki o mga tigpaminaw. Dinhi sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mahigala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nag-andam og matahom nga puloy-anan alang kanato og sa dili madugay mubalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita tulumanon usab nga nagapanuktok og bubukas sa atong mga salabutan og magahatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kompletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Hesukristo. Kini ang maayong balita karong gabi na pagadumalahon kini sinuhigala Brother Live Claves. Okay, mag-ampo ta mga higala. Amahan na mo nga naa sa kahitasan sa mga langit niini nga kagabhion. Dako ang among kalipay kanimo sa pagpasalamat tungod sa dakong gugma nga ikaw nagpakamatay sa krus sa Kalbaryo aron kaming tanan makabaton og kaluwasan. Nining gabiuna nagahangyo kami nga samtang amo karong tun-an pamation ang imong balaan nga mga pulong. Hinaot pa o Dios nga ang balaan nga espiritu imong ihatag sa matag usa kanamo aron ang imong mga pulong amo kining masabtan aron kini mo'y magmando sa tagsa-tagsa namo ka makinabuhi aron kami makahimo sa pagkinabuhi nga labing duol og uyon sa imong kauboton. Panalangin ni ang matag usa namo nining gabiuna nagahangyo kami kanimo nga hinaot pa usab ikaw magahikap sa imong mga anak karon nga adunay mga balatian aron mabatnan ang maayong panglawas, mabatnan nila ang kayuhan. Amo sang giampo ang among uban nga mga kahigalaan nga adunay mga problema dahil tungod sa ilang pamilya o mga financial problem, hinaot pa nga ikaw magisangkap o Diyos sa tagsa-tagsa nga mga pagpanginahanglan. Labaw tanan karong gabiuna, hinaot pa nga imong tabangan ang matag usa kanamo nga amo untang masabtan ang eksakto nga kamatuoran nga magahatod kanamo paingos kaluwasan kining tanan among gisalig lauman ang madawat sa ngalan ni Ginoos nga manuluwas. Amen. Okay, mayong gabi mga higala kutob sa naminaw karon sa yunta kini atong programa. Daghan ang mga nagsunod niini dinhi sa Pilipinas atong gina-welcome ang tanan. Good evening o gina-welcome na nako higala karong gabiuna sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Dinhi karon sa studio nagbinugtong pataron tungod kay wala pa dinhi makaabot ang ato nga kauban kay manggod nag-ulan-ulan, ulan-ulan diri. Muna nga kuang yun, basa-basa yun, nga repaingon, magani kay naka-raincoat ka, pero kusog-kusog yun nga ulan, padung tadinhi. Salamat nga kaabot rata sa saktong panahon. Kung si Brother John, wapakok hibalo karon og
makaari ba to kay siging ulan-ulan diri mahigala diri sa Northern Cebu. So atong mga kaigsunan karon nga naminaw sad pinaagi sa mga radio, ako kamong ginapasalamatan o gina-welcome mo nako karong gabihona sa tulumanon sa kini ang maayong balita. Ang uban sa nagapamati sa mga lanog, sa mga trumpa, sa ilang mga silingan o mga boxes gipanggamit, atong gi-welcome ang tanano. Sayod ta nga daghan na gamit ang mga sound system karon. Ang tuyo lang tumo nga sila sad makashare sa pulong sa Ginoo ngadto sa ilang mga silingan. O nagipahinaot ta karong gabihona nga dunay mga bulawanon nga mga kasayuran nga nagsukad sa balaan na kasulatan nga atong atun-an dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So makahimo na mo higala sa pagpadala og mga mensahe diri sa atong programa. Pwedeng ari sa ako nga ari sa ako nga number. Niya pwede sa diretso mo sa comment section nato sa Facebook. Aron ato nang matagad na amoy mga birthday greetings ba, anniversaries nga inyong ipadangat sa inyong mga minahal sa kinabuhi, inyong mga kahigalaan. So ato nang gina-welcome kay ato nang tagdon pagabasahon ta na aron na inyong mga messages mahidangat na ngadto kanila. So karong gabi na sad ato sang gipasalamatan ang Riverside FM sa ilang pag-on air sa ato nga programa dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Ani atong gipasalamatan dia ang station manager ug ang CEO nga mao gyud bangunay sa pag-on air sa ato nga programa ug si Pastor Joel Terana. Kanya mga tigpamilya nato diha sa South Cebu. O diha sa hinatulan ngadto paingon sa tanang part diha kutob sa maabot sa Riverside FM bisan pa man ngadto sa Negros Oriental. Kamong tanan welcome sa tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, padayon ta higala nga tusunahan before ta mo padayon sa pagtagad sa mga mensahe dinhi ato mina ko sa taong awit, no? Ato idalit awit kay wa pa makabot ni atong partner. Sa kalangitan
Okay, padayon ta sa unahan mga higala, no? So alang sa tanan sa nato nga mga viewers karon sa Facebook, sa Pilipinas, sa uban pang bahin sa kalibutan karon nga naglantaw sa ato nga tulumanon, sa kini ang maayong balita. Ako kamong ginawelcome higala sa pagpakiguban o pagparticipate dinhi sa ato nga tulumanon, labi na panahon sa ato nga diskusyon, no? Pangutana nga atong tubagon karon. Makahimo mo higala sa pagpadala og mga dugang tubag, reactions o mga contribution ba kayo noon dinhi sa atong programa. Damoy mga pangutana, panahon na nga inyong isend pwede sa number nako nga ato kanunay gi-announce, no? Sa 0926-8869-758. Muna itong number higala, ako trohon 0926-8869-758. Okay, pwede na mo makapadangat o mamisahe kay panahon na nga atong basahon mga higala ang inyong mga mensahe karon nga gabi. So diha sa mabuli atong mga silingan, alang sa tanan dihang nagapaminaw karon ato nga gina-welcome sa atong programa. Atong pasalamatan sila si Brother Mulo ilanan diha nga naga-hook up na nining atong tulumanon. Mga silingan diha tanan nga naminaw ato nga gina-welcome. O napod si Brother Eric Sinoy. Salamat po sa naglanog-lanog siya niya nga sound system. Kuha na sila mga bag-o na ilang mga sound system ng tingog. So mga silingan diya kutong sa naminaw, gina-welcome mo nako karong gabi na sa nining at tulumanon sa kini ang maayong balita. Yan na mga bag-o sa nahibawan sa mapalitan diri Pandan karon. Naapo diya Pandan karon pata nakahibalo. Nagtingog po diya sa kilid yun sa covered court sa Pandan. Trumpa po na ni Brother Wilfredo Pobadora. Bago po ni siya nga isde. O niya, nado siya trumpa diya magtingog, maglanog-lanog. Kamong tanan diya nga naminaw. Ako nga gina-welcome sa ato nga tulumanon. Napos Brother Wilfredo Hererman po diya sa Bunakan. Maayong gabi ni mo, Brad. Oban sa mga silingan diha karon nga nagpamati sa manlanog sad nga sound diha. So welcome karon gabi na. Og sa ato nga mga kahigalaan sa diha sa dinhi sa Gairan, Bugo City. Ang usa sa mga tigpaminaw diha si Brother Romeo nga always nagapaminaw nga kuana siya kanang half Chinese, no? Brother Romeo nga always nagapaminaw uban siyang family. So good evening, Brad. O masilingan nimong nagapamati sa ato nga tulumanon. O si Brother Boboy sad nga always pong nagasunod o nagapaminaw sa ato nga tulumanon. Nanukad sa pod, nagapaminaw ni diha sa kuani siya dinhi sa Guadalupe, no? Maayong gabi diha sa tanan nga taga Guadalupe nga nagapaminaw, nagasunod sa ato nga tulumanon. Sa kini ang maayong balita si Brother Buboy Minyosa uban siyang family. Good evening po na ni Sir Barley Baldusa diha tanan diyang naminaw, no? Di nato gyud ma-mention ang tanan nato makahigalaan kay gamay ro tag oras. Og mga adlaw nun makapanggrita sa mga kaigsunan, makahigalaan nga tungod kay taas-taas man ang atong time ugma sa buntag pohon. So tanan kaninyong nagasunod, welcome sa ato nga programa. Unya alang sa atong mga viewers sa tibuok nga kalibutan, palihog atong i-share mga higala ang ato nga programa para nga daghan ang makapamati sa pulong sa Ginoo. So daghang ma-blessed mga higala ng ato aron makaparticipate sa buhat sa Ginoo diha sa media ministry. So ato lang i-share ang pulong sa Ginoo kay sugo maguda sa Ginoo sa Mateo 24:14. Gaingon ang Ginoo nga, and this gospel
of the kingdom shall be preached unto all the world, for a witness unto all nation, and then shall the end come. Susugo na sa Ginoo nga ang maayong balita ipawalis tibuok kalibutan, ipamatuod sa tanang kanasuran, ug unya moabot na ang katapusan. Gusto ang Ginoo nga una niya tapusa kining kalibutan, nga ang handom niya nga ang maayong balita malukop ngadto sa tibuok kalibutan. Gusto ang Dios nga ang tanan masayod, wa mo yung Ginoo daniha sila. Siya ipamatuod lang, iwali, ipamatuod. Kay ang pagwali o ang pagpamatuod sa Panginoon sa Ginoo mao ni paghatag og pasidaan, kasayuran ngadto sa mga katawhan. Ang handom sa Ginoo aron nga sa adlaw sa katapusan, kung pananglit dili ta maluwas mahigala, di na ta kabasol, wa na tay basolon nga atong isikataho. Ang ato na lang kaugalingon, mo'y atong tulisokon, mo'y atong basolon, nga naman, tapos na ta masayod. Samagod sa panahon ni Noe, adunay taas-taas panahon, ang paghatag, pagpasidaan ni Noe, ngadto sa makatawan, kananas Mateo 24:37, ang sugos Ginoo nga naghisgot diha manghigala nga maingon kaniadto sa kaadlawan ni Noe, mao man usab unya ang mahitabo sa pag-anhi ni Ginoo Kristo. So naay komparison ang pagbalik ni Ginoo Hesus karong panahon gi panag-ingon sa mas nahitabo sa panahon ni Noe. Kay sa panahon ni Noe gisugo sa Ginoo si Noe sa pagpahibalo ngadto sa makatawhan nga dunay umaabot nga lunop, butang padalhan niya lunop ang kalibutan tungod sa labihan kadautan sa makatawhan, masinupakon sa kabubuton si Ginoo. Sa taas-taas panahon abot ang mga 120 ka tuig hatag pagpasidaan ni Noe. Wala gyud mga silingan niya nga ning tuo. Ang ning tuo ra iyang pamilya, iyang tulo ka anak, iyang tulo ka bukumagad, ang iyang asawa. So sa laktod pagkasulti, 8 sila kabuok tanan ang naluwas panahon sa lunop. Pero sa pagbundak das ulan, sugod nagtubo ang tubig. Sirado na sa bangarka, o niya ang mga tao gusto na silang maluwas, pero sirado ng arka. Og way tao ning basol kanoy, ang ilang gibasol, ang ilang kaugalingon. Nga naman tungod kay nahibaw naman sila, napasidan-an na sila, apan wa sila magtagad sa pasidaan nga gihatag ni Noe. So kadto nahitabo panahon ni Noe, nahimo tong leksyon nato karon nga dapat di ay karong panahon atong tagdon, atong pamation ang pulong si Ginoo. Unya kun unsa may ginaingon sa pulong si Ginoo dias balaan nga kasulatan, atong sagupon nga naman ang mga katawhan panahon ni Noe nga nakadungog si mensahis pasidan nga wa mo sagop, silang tanan nga lumos mahigala. Daghan ang nangalumos, jutay ra ang naluwas. Kaya sa Biblia di man ipadaghanay ang maluwas. Ang ikumparar nimo ang maluwas og dili, perting gamaya ra gyud sa maluwas. Kay gikumpare na sa panahong Noe, maingon kaniadto sa mga adlaw ni Noe. So jutay ra ang maluwas tungod kay jutay ra mo sagop sa pasidaan manghigala. Niini sa atong kapanahonan karon, jutay ra nga mga tao nga mutagad sa pasidaan, musagop ni ini, mudawat ni ini, mangandam silang kaugalingon. Jutay ra ang mga pangandam. Muna ang asalang sa ato makahigalaan nga nagpaminawan karon, nakadungog o niya nakasabot na mahigala. Ayaw pong pagdugay, di ta magdugay, di ta maglangilangay. Kay base o magsitag langay-langay, maabtan unya ta sa pagsira sa adlaw sa kaluwasan. Yan inang panahon na, gusto na tang moalagad pero awahin na ang tanan. Nga naman, kaya na mabasa na to sa Amos 8:11. Ang mabasa diha,
nagisgot diha nga moabot ang panahon higala nga ang kalibutan padalhan sa Ginoo og kagutmanan. Dili kagutmanan sa tubig, dili kagutmanan sa tinapay, dili kahaw sa tubig, kundili kagutmanan sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Kano sa mga mahitabo, unya nagmasira na ang adlaw sa kalawasan. Ang tao gusto na sab nga maluwas pero awahin na. Sa mas panahon nung sirado na ang arka. Ang gingon sa versikulo 12, ang mga tao ni adtong panahon na magalaro-laroy. Gikan sa usang dagat, motabok sa pikas dagat. Aron sa pagpangita sa pulong sa Dios apan sila dili na makakaplag niini. Moabot ng panahon na higala nga gusto natang maluwas apan sirado na sab ang kaluwasan. Mo nang di ta magdugay mintras nasayra nato ang mensahe pasidaan. Dawato nato ang Ginoo nga atong manuluwas, magkinabuhi ta subay siyang kabuton aron kitang tanan mahigala sa adlaw sa pagpadayag ni Hesukristo, sigurado nga makauban ta kaniya ug maangkon nato ang kinabuhi nga walay katapusan. So atong gina-welcome ang tanan, manghinaot ta nga ang pulong sa Ginoo atong pagasugo no. Anya ato ning basahon mga higala ang mga mensahe nga atong nakita dinhi sa screen. Ato ning tanaw na anya palihog lang po no akong balikon atong i-share mga higala ang ato nga programa ngadto sa atong mga friend aron sa inyo ana sila ma-bless sa ato nga programa. Okay. Ato na ning sugdan pagbasa. Okay. Niya si Robas Wood. Mayong gabi ninyo ara Kuya Leve. Wala gani si Kuya John. Watching from Kagnukot, Villaba, Leyte. Gaulan-ulan manggudiri. Ako gani ning ahat na lang kog lusot bisya nag-uwan. May gani kapagrata og raincoat. Nakaabot ra gyud ta dinhi. Tungod kay hangtod karon wa pa gyud mo tuang ang uwan. Anya niya pod si Ginalyn Lumuntad. Salamat pod sa paglab ug pagpray. Anya ato pong nakita si Sister Gay Marie Kalapuan sa Saudi Arabia. Salamat po Sister Gay Marie sa paglab ug pagpray. Anya ato sa nakita si Brother Ronilo Itang. Maayong gabi nausab kaninyo Brother John o Kuya Livy o sa mga kaigsunan nga makanunayong naminaw o nag-view niini nga programa sa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. So maayong gabi nimo Brother Nilo diha sa Saudi o ang Dios magapanalangin usab kanimo uban sa imong panimalay diri sa Bugos City. Okay, ato po nakita si Madslia Muñez. Okay, sleep nako. Okay. Anya po si May Miriam Lagarisa. Good evening, Bro Libe. Og sa tanan nga naminaw sa inyong programa, si Miriam Lagarisa ni watching here in Jordan. Palihog ko great sa Jordan. Okay. Palihog ko og great sa tanang Adventist diha sa Adislaga, Naval, Biliran. Especially sa akong partner, Arthur Alito Francisco, og sa ang papa, Joseph Turlao Lagarisa. Salamat sa pagbasa and God bless you. O God bless sa imong programa, inyong programa. Salamat kaayo, Sister Miriam Lagarisa, nga nanukad gikan sa Jordan, sa nasod sa Jordan. Okay, ato po nakita dinhi si Remedios Dihito. Good evening, Brad Levy o Brad John. Naminaw na pod mga bro. Labi na
sila si Manang Linda og Samuel og sa Central Church. Okay, salamat kayo no. Diha sa ato makaigsunan diha sa Kabangkalan Central Church. Ni ato po nakita dinhi si Lani Nuha Encarnacion. Maayong gabi, Brad. So, good evening, Sister Lani Nuha Encarnacion. Niya po si Giovanni Bayo. Salamat po sa heart. Niya po si Brother Rufino Moreno. Good evening, Brother Rufino. Niya po si Sister Arlene Bulambaw Oliamot. Salamat, Sir Arlene. Nagkita niya kaganihas fellowship, no? Good evening ninyo, Brad. I'm watching. So, thank you kayo, Sister Arlene Bulambaw Oliamot. Niya po si Dong Bob Rituya. Mayong gabi ninyo, Dong Livy Clavis ug Dong Jo Alexander John Dehito Jr. So, good evening, Dong Bob. Wala diri si Brother John tungod kay gasigi og ulan-ulan. Kalitraman karong hapon og gaulan-ulan diri, no? Niya po, ato nakita si Sonny Sumayang. Salamat po, Brother Sonny, sa imong pakikuban, no? Salamat sa heart na imong gisend din sa ato nga programa. Thank you kayo. Ato pong nakita din si Millions Silasol. Iyang nag-send po siya og heart og kamot nga nag-pray. So, thank you kayo. Niya po si Florida Amoris Sigarino. Salamat po sa paglab ug pag-pray. Good evening po ni Paririmi Sigarino. O sa tanan nga taga-Tambungon, may isang gabi ini, bro, Johnny dia, Ripaha, bro, may gabi ini mo. Mga silinga di ba na naminaw? O si Laisel po, pang pangumusta, o ba ni Brad Larry, diha sa Manyo, no? Manyo. So, good evening yung tanan. Tanan na ito makikisunan diha, atong gina-welcome sa ato nga tulumanon. Ato pong nakita din si Jansky Elostrissimo. Good evening. Diha. Okay, ito yung tanahon. Okay. Good evening diha ninyo. God bless. So God bless also Jansky. Kanya po si Joderets Mulihon Ditoy. Good evening, Pads. Okay, good evening, Pads. Uban ni Mads diha karon. Kanya po si Brother Rolando Veldosula. Mayong gabi ninyo, Brother Libby. So good evening, Brother Rolando. Asa man karon dapita, Brother Rolando. Kanya po si Sister Alma Mahait, happy Sabbath. Good evening to everyone. God bless. Salamat po sa pag-pray o pag-love. Ato pong nakita din si Brother Norlito Tagalog. Maayong gabi ninyo diha, Sir Libby og Sir John, si Nanay Jolita ni. Salamat kaayo, no? Sister Jolita Tagalog. Diri na sa na-Adventist, no, sa Kamansilis, sa una na member sa Kamansilis. Kaya na siya kanang diehard ning listener si Sister Jolita. Nakapla siya sa kamaturan sa always niya nga pagsunod sa atong programa. Natuaron siyang anak sa Camotes Island. So good evening niya, Sister Jolita. O niya na-miss ninyo kag maayo sa imong mga suod nga makigsunan diri sa Kamansilis. Ato pong nakita din si Brother Domingo Bunukan. Brother Domingo Bunukan. Mayong gabi ninyo diha, Brad Libby. Ako lang i-greet ang tanang mga kaigsuunan nga nagsunod sa programa. Okay, salamat kayo, no? Salamat po sa pag-pray o pag-love, Brother Doming. Ato pong nakita si Christy Layon. Diha po ni sa Argawanon, San Remio, Cebu. Ingon din maayong gabi, Brad Libby. God bless you always. So, God bless po also Sister Christy Layon. So good evening sa mga Layon family diha.
ngadto sab sa mga kabatan niya family nga always nagasunod o nagpaminaw sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, pwede pa mo higalang makapadala og mga messages kay panahon sa mga atong pagabasahon dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ato ning tanawon una ang pikas nga screen alang sa mga okay ni pa itong tanawon gabi paminaw sa tanan, especially Linaw Church, San Isidro, Leyte. So good evening, Brother Danny LP. Good evening po sa atong mga partner nga wa makari diri siguro na minaw ron. Sila si Brother John Dihito, na Brother Isaw Dihito, naa sa Maya dan Bantayan, Cebu. Okay, ato ni lilion una ang mga kahigalaan nato nga mga nag-send og heart, no? Nagpasabot nga gilab na itong programa og ang mga kaisun nato nga nag-like. Aditas mga nag-love. Ito rin basahon ni si Brother Ronilo Itang, Florida Amores Sigarino, Judian Hista Abalye, Alma Mahait, Nuna Hani Monterde Punay, Nurlan Pagal, Reggie Miralles, Vincent Itorma Vistar, Sheila May Cuistas, Jaja Aligado Nolia, Ria Katamko, Alburo, nasan si Erixa Sinoy, Madeline Kaindog, Kaskiho, Leonidas Tayom Sumalinog, Antonio Itorma, Elmodam Flores, Lowell Nodalo Estrira, Kiana Faith Etang, Arlene Bulambaw Olyamot, Giovanni Enganyo Bayo, Juvenal Jams Punay, May Miriam Lagarisa, Jory Gabster, Junel Yugo, Gay Marie Kalapuan, Robas Wode. Okay, mo ni mga nag-love sa ato nga program. Onyarita sa mga nag-like, mga higala, ato ning basahon. Okay, ato po nakita ni si Juderets Mulihon Detoy, Ronilo Itang, Ginalyn Lumuntad, Jansky Elostrissimo, Basilio Tero Notarion Jr., Tris Jamin Jaime, Miliod Silasol, Bob Britoya, Lia Muñez, Anisito Priscilias, niya po si Myrna Dagsaan Robas. Okay, thank you kaayo sa inyong pagpakig-uban karong gabi na sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Makahimog ya po mahigala sa pag-send og mga message sa ato nga tulumanon sa kini ang balita. Okay, ato sa ning tan-aw no ang pangutana nga maoy atong tagdon karon nga gabi Okay. Ato ning tanawon okay, diara ang pangutana nga may atong tagdon no. Kanya makahimo mo higala sa pag Unay pangutana nga atong tagdon karon. Good eves matod pa nimo ang Sabado Spanish word sa adlawng igpapahulay. Sa ato pa ang adlawng Domingo pwede di ay ilhon nga adlawng igpapahulay. Wa di ay mi masayop. Okay, salamat kaayo sa
pangutana ang gipadala dinhi. Ang iyang pangutana higala nga mo'y atong tagaan og pagtagad karon matod pa ni dinhi. Good Ebs, matod pa ninyo ang Sabado, Spanish word sa adlaw nga igpapahulay. Sa ato pa, ang adlawng Domingo, sa ato pa ang adlawng Domingo, pwede di ay ilhon nga adlaw nga pahulay. Wa di ay mi masayop. Okay, salamat no? Salamat sa pangutana. Iyang pangutana naghisgot sa Spanish word, no? Sa pulong Sabado. Kay kinigong atong kalendaryo higala, kuan maguni ka ng gibutangan sa mga Espanyol o ngalan, nagsukad pod sa ilang mga sinultihan. Manang atong mabasa diha, na kung imong tanaw ng Henesis Kapitulo 1, naghisgot na yung unang adlaw, ikaduha, ikatulong adlaw, ikaapat, ikalima, ikaunom, o niya ikapitong adlaw. Ang ikapitong adlaw, gisgutan sa Exodo, sa Henesis 2, 2 ug 3, mga higala, maoy gitawag og adlaw nga igpapahulay. Pag-abot sa ikapitong adlaw. Gimension dayon nga adlaw nga igpapahulay. So, ang adlaw igpapahulay, wala ingna nga unang adlaw, wa po isulti nga ikaduha, ikatulo, ikaapat, ikalima, ikaunom, kundili ikapito kaadlaw sa simana. Okay, karon kining pulong Sabado, kung moadto ka sa Latin, mga higala, sa Binisaya, adlaw man nga igpapahulay, no? Binisaya. Cebuano, adlaw papahulay. Kung adto ka sa Latin, gitawag na siya Sabatum. Sabatum na sa Latin. O ni adto ka sa Italy, ang Italian na ng Sabatum, nga ikapitong adlaw, ilan ang gitawag po itong Sabato o Sabato ang tawag sa Italian ana. O niya sa Portuguese, Sabado, double D, Sabado, Portuguese na. O nag-adto ka sa Hebreo, kanang pulong adlaw ng igpapahulay, ang tawagan na sa Hebreo, Shabbat, Shabbat sa Hebreo. O S-H-A, double B, anya E-T-H, no? Shabbat. O nag-adto ka sa Greek ni ana, ang adlaw ng igpapahulay, gitawag na nila og Sabaton, ang ikapitong adlaw pahulay, Sabaton sa Greek. O niya, adto ka sa Spanish, sa mga katsila, Sabado. Sabado. Kanang pag-ingon na to nga, Sabado karon. Kuha na siya, Spanish na. O niya, ang Binisaya na, adlaw igpapahulay. Pag-ingon ako nga, Sabado ron, meaning, adlaw rong igpapahulay. O niya, adto ka sa English, gitawag nag-Sabbath, Sabbath day, adlaw igpapahulay. So, ang gitawag sa Biblia, og Sabado, ang ikapito kaadlaw sa simana. Yung kapuni di ang Domingo, tawgon og adlaw pahulay. Sakto day kung siya, masayop. Sayop kita higalag, tawgon na to, ang Domingo, adlaw pahulay. Nga naman, kay unang adlaw simana man na, dili man na maoy giingon sa Biblia nga adlaw pahulay. Ang Domingo, unang adlaw sa igbubuhat. Mao sa nay unang adlaw sa simana. O tanawa inyong diksyonary. Nya dili ag suway ang kahulugan sa pulong Sunday. Ang Sunday, the first day of the week, unang adlaw sa simana. Ang mga sa pagngalan ana, mga higala, kay wa man tunganli diya sa Henesis Kapitulo 1. Miabot ang panahon nga ginganlan. Matod pa ni Diocasius
sa Roman history, niadtong 200 AD, ang mga ngalan sa adlaw sa simana sa paglalang, sa Creation Week, simana sa paglalang, nga wa nganli gibutangan kini og ngalan sa mga pagano. Ang ilang gibutang nga ngalan, ang pasunod nga adlaw simana sa creation, matod pa sa kasaysayan, gibutangan nila ngalan gikan sa ngalan sa adlaw, ngalan sa buwan, og sa 5 ka mga planeta. Diha nagsukad ang mga ngalan sa simana higala gikan sa ngalan sa adlaw, sa bulan og sa 5 ka planeta. Hinungdan ang unang adlaw sa paglalang sa Ginoo, ilang gibutangan og ngalan sa adlaw. Manang gitawag dag adlaw sa adlaw or Sunday. Sunday na siya. Munang gibutang diya sa dictionary, Sunday is the first day of the week. Diha nagsukad ang ngalan anang Domingo, Sunday. O niya, ikaduhang adlaw simana, matod pa sa kasaysayan, gibutangan nila ngalan sa buwan. Munang gitawag nag Moon's Day or Monday. Second day sa week, mga higala. Adlaw sa buwan. Ikatulong adlaw sa simana, gibutangan nila ngalan sa planeta nga Mars. Munang gitawag na sa makatsila og Martes. Adlaw ni Mars. Ikaapat nga adlaw sa simana, gibutangan nila ngalan sa planeta nga Mercury. Munang ginganlan nila og Miyerkules. Adlaw na ni Mercury. Ikaapat nga adlaw sa simana, ikalima nga adlaw sa simana, gikan sa planeta nga Jupiter. Kanang Huwebes, adlaw na ni Jupiter. Ikaunom ka adlaw simana, ilang gibutangan og ngalan sa planeta nga Venus. Munang gitawag dos makatsila og Biyernes, adlaw ni Venus. Ikapitong adlaw sa simana, gibutangan nila ngalan sa planeta nga Saturn. Munang gitawag nag Saturday or Saturn's Day, adlaw ni Saturno. Muna sa kalendaryo ato makita. Okay. Ang muna'y gisgutan sa kasaysayan. Ang unang adlaw, Sunday. Ang Saturday, kung imong tanawon ang kahulugan, diha sa dictionary, the last day and the 7th day of the week. Last day gani, katapusang adlaw sa simana o ikapitong adlaw sa simana. Nga kanang ikapitong adlaw sa simana, gitawag na siya og Sabado. O Sabado, meaning adlawng igpapahulay or Sabbath day. So, imong pangutan na waday masayop kung ang among pag-ila nga ang Domingo adlawng igpapahulay. Nasayop kita higala. Nga naman, kay ang gitawag og Sabado or igpapahulay ang ikapitong adlaw man, dili man adlawng Domingo. Kinsa bay una nga nagbantay sa adlawng Sabado, ikapitong adlaw? Ang Dios mahigala. Ato ragong basahon sa Exodo 20 o niya versikulo 11. Diri ko magbasa sa Catholic Bible nga Latina Vulgata nga gibinisaya, gihubad sa binisaya ni Monsignor Yap nga may imprimatur si Julio Cardinal Rosales. Ang mabasa mauni mga higala dinhi sa bersikulo 11. Kaysa unom kaadlaw gibuhat sa Ginoo ang kalangitan ug ang yuta ug ang dagat ug ang mga butang nga naa kanila ug mipahulay sa ikapito kaadlaw. Tanaw ha? Ang Dios ning unsa ug mipahulay sa ikapito kaadlaw. Tungod niini gibendisyonan sa Ginoo ang adlaw sa Sabado kun pahulay og misantos kaniya. Tinaw og klaro mga higala ang atong nabasa
nga ang adlaw nga gipanalanginan, adlaw nga gibindisyonan sa Ginoo, ang adlaw Sabado. Ang Biblia nagsulti morning adlaw ang adlaw nga gipahuwayan sa Ginoo. Nga unom ka adlaw gibuhat niya ang langit ug yuta. Asa nagsukad Domingo. Gikan sa Domingo kotom sa Bernes. Tanang butang nabuhat sa Ginoo. So masulabasa, gibuhat niya ang langit ug yuta, dagat, tinubdan sa tubig, tanang butang na human niya sunom ka adlaw. Og ning pahulay ang Dios sa kapito ka adlaw. Tungod ni ana, gibindisyonan sa Dios ang adlaw sa Sabado. Ang Dios yun maoy nagbindisyon mahigala. Ang Dios yun maoy nagpanalangin. Ang Dios nga creator maoy nagpanalangin o gihimo niyang balaan ang adlaw ikapito nga mao ang adlaw Sabado. So, dili, og kita-kita rin mag-ila-ila, pwede nang ilohon ni mo ubang adlaw simana, pero wa na ipailas Ginoo. Kita rin nag-ila, ana, sa atong kaugalingon lang. Muna dakong di malas nga giila na to na, apan ang Ginoo di na mao iyang gipaila ka na to. So ato ang hindot gud nga atong dawaton kung unsay gipailas Ginoo diya sa Biblia. Simple naman na tayo. Klaro nga gipadayag sa Biblia nga ang adlaw ikapito Sabado mo'y adlaw nga gipahulayan si Ginoo. Adlaw gipanalanginan si Ginoo. Mao sini adlaw nga gibalaan si Ginoo. Basa ra gud ang Genesis 2 ug 3 nga ang adlaw ikapito gipahulayan si Ginoo. Gipanalanginan si Ginoo o gibalaan sa Ginoo ang adlaw ikapito. Unya kining adlaw giunsa man is Ginoo kay iya maning adlaw nga iyang gipahulayan. Sa atong mabasa sa nakasulat sa Ezekiel 20 versikulo 12, nag-ingon ang Ginoo, labot pa usab gihatag ko kanila ang akong adlaw nga igpapahulay. Giangkon sa Ginoo, gihatag ko kanila ang akong adlaw igpapahulay. Unsa may adlaw pahulay sa Ginoo? Sabado man, ikapitong adlaw. Yang ano atong das Domingo, kasi may naghatag ana. Ang gihatag sa Ginoo siya, labot pa usab gihatag ko kanila, kanang kanila kita na. Gihatag ko kanila ang akong adlaw igpapahulay. Unsa nang adlaw? Sabado, gipahulay sa Ginoo. Unsay toyo nganong gihatag mas Ginoo? Aron kini mahimong usa ka timaan taliwala kanako og kaninyo. Og ari ka magbasa sa bersikulo 20, gaingon sa dinhi, og balaana ang akong adlaw igpapahulay. Aron kini mahimong usa ka timaan taliwala kanako og kaninyo. Aron kamo makaila nga ako mao ang inyong Dios. Pagkaninot ng pagkasulti ha. Ang tao di ay mga higala nga tinuod na kaila sa Dios ang kadtong mga tao nga midawat sa hinatag sa Dios nga adlaw igpapahulay nga maong Sabado. Sa ato pa kundi ko muila sa Sabado nga mao'y igpapahulay, kundi na nako dawaton kanang hinatag sa Ginoo kanang giangko niya akong igpapahulay, ako nang isalikway kay adto ko sa laing adlaw mo dawat higala, dili ko tinuod na kailag Dios. Ang tinuod na kailag Dios ang mga tao nga nagbantay sa adlaw igpapahulay. Di malas kung wa ko nagbantay sa igpapahulay, kay dili ko tinuod na kailag Dios. So gila ko naghandom ta nga pinaagis tong kaugalingon mapamatud-an nato nga tinuod tang nakailag Dios. Simple ra kaayo. Atong dawaton ang adlaw Sabado ikapitong adlaw hinatag nas Ginoo. Kisa may naghatag ang Domingo. Tao higala, unas Constantino. Hinatag na sa tao. Aron ang tao mo ila nga Domingo na igpapahulay. Klaro mo na sa mga history. Giilisdan sa tao ang adlaw Sabado yung pahulay katong Domingo. Matod na bitaw ni
sa atong mabasa sa The Convert's Catechism of Catholic Doctrine, gisulat ni Peter German sa page 50 higala, na question and answer. Gaingon ang pangutana, which is the Sabbath day? Boto pasabot, unsang adlaw ang adlaw igpapahulay ni ang answer. Gaingon sa atong mabasa nga why do ingon sa tubag, Saturday is the Sabbath day. So gitugan na sa pangutanang which is the Sabbath day, ang answer, Saturday is the Sabbath day. Gitubag sa ilang katisismo, ilang libro, nga ang Sabado kuno, Saturday, mao ang Sabbath day, mao ang adlaw igpapahulay. Wa ba maingon nga Sunday mao ang Sabbath day, Saturday ang Sabbath day. Nga gaingon sa nang pangutana, why do we observe Sunday instead of Saturday? Nganong Domingo malagi atong gibantayan? Dili man ang adlaw Sabado. Niyang answer, we observe Sunday instead of Saturday because the Catholic Church in the Council of Laodicea AD 336 transferred the solemnity from Saturday to Sunday. Niyagay personal admission mahigala. Atong gibantayan ang Domingo dili ang adlaw Sabado tungod kay gibalhin kini sa atong simbahan niadtong tuig 336 AD ang pagkabalaan gikan sa adlaw Sabado ngadto sa adlaw Domingo. Kinsay nagbalhin higala? Ang tao lay nagbuot-buot og balhin. Gibalhin ang pagkabalaan ang adlaw pahulay gikan sa adlaw Sabado ngadto sa Domingo. Ano di man nato ikalimod na kay personal admission mo na namin sa libro sa ato pa sila ray nagbuot-buot og balhin nga wa tagaeg authority gikan sa Ginoo. Pangutana, nagsugo ba ang Dios? Usbon ang adlaw pahulay? Paminawa atong basaw na sa Levitico 23 onya sa bersikulo 3. Ani na ko basa sa Contemporary English Version manitong basa. You have 6 days when you can do your work, but the 7th day of each week is holy because it belongs to me. No matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change. Oy, klaro ano? This law, kining balaura, di mausab. Usa ning balaura. Nagyo na to nabasa nga, doon na kamoy unom kaadlaw, makahimo kamo sining buluhaton. Apan sa ikapito kaadlaw, sa matag simana, so kada Sabado, balaan kining adlaw tungod kay kini alang kanako. Bisag asa pa mo magpuyo, kinahanglan kamo magpahulay sa adlaw igpapahulay og maghiusa kamo sa pagsimba. Kining balaura dili gayud mausab, mao ni gingon Ginoo. Pero gibot-buotag usab sa tao, ang atong nabasa di gini mausab, pero giusab. Pangutana, uyon ka na sa kabutos Ginoo nga ingon siya di na mausab ng balaura. So mo hinungdan inyong mga higala hangtod karon nagbantay sa adlaw pahulay Sabado, nagpamatuod ding adlaw mo na is Biblia higala. Tungod kay naingon ang Dios, kining balaura di gud mausab. Kinsa man tang tao nga mousab nakaminos kos Ginoo nga kung usbon ang yan sugo. So way authority ang tao nga gihatag sa Ginoo aron supakon yung sugo. Kung naa may misupak higala, kamo nalay huna-huna og kinsay nagmando niya ng tawhana. Kay ang Dios pa nagmando to ang tao tudluan sa pagtuman. Pero naun sa pagkansaa gisupak naman ang sugo sa Ginoo. Ako sa ning basahon makadiyot kining atong nakita sa screen, ato ning tanawon higala ni ay mga contribution ni si Brother Isao Dihito. God bless Uncle Libby. Wala kaara si Uncle John kay nadaot ang motor. Hapon na naayo o niya alanganin nas oras. Okay ra dong. Okay ra ini bagi matag na no ang ato nga paglakaw, mamotor na gani usay mga problema. Usay gani
sama na ko na hiusan ako motor ni atong ngayong adlaw, okay ra. O niya, ingon din on air. O lagi Brad, pero gipahunong naman po na asa si on air. O lagi Brad, pero gipahunong naman po na sa Dios matuman padyo di ay mogbantay sa kasabado. Wa pahunong di, wa ipausab sa Ginoo. Kung gipahunong pa, ngano nga naghisgot man atong nabasa sa Hebrehanon kapitulo 4 versikulo 9. Matod pa sa Good News Bible o sa Today's English Version. As it is, however, there still remains for God's people a rest like God resting on the seventh day. So katapusan sulat sa San Pablo, ingon siya, there still remains. Kanang still remains kani wala na wagtang, wala na ipaundang. Kung naa may gipaundang igpapahulay, dili na ang ikapitong adlaw, kundi kadto nang igpapahulay sa ilang mga pista sa unang panahon. Okay, sige lang, ato ning tagdon na niya, no? O niya ni pagyod sa mga Israelita nga pon kaniadto sa Ehipto, raman pod na gipatuman sa Dios ang pagbantay anang adlaw. Oseas 2:11. Okay, muni atong tagnon og bas buntag on ar. Ining imong pangutan ay imong mga reaksyon. Wa naman tayo higala sa di pa hingpit tapuson ang atong tulumanon ni ang atong time song. Magampo ta, amahan mo na sa mga langit, salamat o Dios sa imong mga pulong nga pabilin kini nga buhis ang panumduman, magagiya ka na mutanan paingundiya kanimo, kini ang magisalig sa Kristo nga manluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kini ang maing balita o kini ang tanan ang mga sukig pinalanggan tigpaminaw, sa ngalan sa Brother